Lights, camera, action. Or, Take 10. oh. Tanaw, dari kay. 1, 2, 3. Smile! Ay! Lingin! Smile! Ah! Ay, ayog sa maalim.
Dito, nga naman na. Si gusti ako na. Gusti. Kinsa na kasi sa imo. Lalabs. Wala ko uyab. Wala na gayab. Ito na kanan ma. Wala pa. Padong na. Shingle. Masagot na si mama. Something, uyab na kano. Lamat tayo Wala problema. Nakakagawa siya na ko iyab. Okay siya. Nabog ni. Ano naman daw to? Ay, nagibog. Siya, ikaw. Siya. Okay naman. Yung ano, people come and go. Muna na, sabitan ng daon na, pakilap ko na eh. Hindi ko na seryoso. Pamu sa dyan, ang bata-bata. Katawan rin ang ipuhon. Madako nun. Ayun to. Kilokon, di ko na siya. Mama, naisip ko na siya. Nagilakan mo. Wala na. Hindi ba? Nag-example na ba? Parang dia. Uy. Okay, pa-brad. Okay. Di, kung naman tag-uyab-uyab pa nito, asa naman tag-uyab? Uy, padayo na tayo nali. Aray ko. Uy, nali na ba? Tiwas mo na nato to filming. Picture ka. Idon. Ano na ba? Padayon, dali. Padayon. Nag-transfer na gani kong files. Nagtatagtong na gani. Alin na. Isang oras sa alas 12:30. Tewas. Bisa di ay? Alas 12. Nga na, hapit na ta. Picture. Okay ra ka? Hi, go pa. Magkauyab na ka.